Tay, Sir, mayong udto. ayun to sir. Magagikan. Mali ako gulay sir. Namaligya ka gulay. Oo, Nahalina na ka? nahalilang ko. Tay, kaning okay ra sa imo hatay nga mohangyo ko? Okay raman. Kaning gigutom man jud ko tay nya nahutan pud ni gasolina tay babasing na kay 100 pesos tay. Wahilo uli kaabot sir. Gamay raman yung akong halin. Gamay ra imong halin. Oo, 30 pesos naman eh. Pwede na ko na pangayoon tay. Very good. Ha? Wala na imo ha. Asa din lang sir. Ako man po ko'y baligya sir. Napapum kay baligya. Oo. Basing di na mahalin tay. Aw, basing mahalin naman ni sir. Ha? Ako man yung ituroy yung maayo. Isuroy gud nimo pagayon. Oo. Di man kumuundang nung adlaw pag suroy o di mahalin. Ah, unsa mo buday mo mga baligya tay? Mga upo, talong. Upog talong. Oo. Nya karon tay mangutana ko tay napakay pamilya? Na ako'y mga anak sir, layo kayo. Layo kayo. Oo, to ang uban to sa Surigao, ang uban to sa San Franz, ang Mm. uban to sa Manila. Pila man day kabuk imong anak tay? Dapat kabuok. Pero gibisita pa kasi inyong balay. Wala kang kubisita sa akong mga anak sir. Mabitaw ni nga, nagkalisod ako kinabuhi ni. Nga, pa ko'y sakit nga. Nga, tubigan na akong baga tungkol sa akong pangupirit sa una. Operate og. Upirit ko sinso. Aw, natubigan imong baga tungod sa Tubigan imong na akong baga tungkol sa pangupirit sa sinso. Maglisod ko pagtrabaho karon. Ang trabaho karon ginagmay na lang. mo na lang na mamaligya ka. Maligya na lang ko. Angkat-angkat o asa itong dapit kong mga baligyaon. Ako nang dapit ko ano. Okay, bali tay ang kanang imong gibaligya ron angkat ra. Angkat ra ni sir. Pila ra man po imuha na tay, ug mahalin tanan. Na piso-piso ra nga ko. Tagpila? Piso ang kada bugkot. Piso ang taga bugkot. Oo. Ya, pila ka bugkot imong halin? Mao pa rin 30 pesos. Mura po na. 3 pesos pa imuha ni. Maura man ay akong madaog. Dili mo po kumaka. Pero sa og dala og daghan. Unya tay dako kay taplonon ani tay gihatag nimo sa kuha. Sabi lang kay pwede naman na og ako lang istoryahan ang tag-iya. Istoryahan lang nimo ang tag-iya. Maayo nimo nga tawo tay batay. Kay okay ra sa imong tay gihatag ka sa og 30 pesos bisag lugi na kayo ka. Sige lang kay ang gugma man sa Ginoo gud ang atong gipalabi. Mao gid tay no. Big salute yung ko sa imo tay ba? Napa kay asawa tay? Na ako'y asawa pero masakit yung gihapon sir. Oh, masakiton gyapon. Oo. Pero tay, salamat yung kay sa imong 30 pesos tay tay. Sige lang, way sa pen sir. Ha? Mm. Okay ra jud sa imo tay nga magansi ka tay ba makatabang na kag tawo. Sige lang. Sige lang sir, enta man mga gugma man yung atong gipalabin. Palabo. Mao gid tay. Pero tay, nagjok-jok ra bitaw ko tay. Kuanin 30 pesos tayo. I-testing na ko sa imuha tay og muhatag ka sa tawo nga nanginahanglan. Karon tay kay gini. Wa man ko nagtuo tay nga imo kong gitagaan. O naibalik rin mo tayo. Salamat kayo ni sir. Oh. Katabang na nako ni. Di na ako magkapamaligya o layo. Sige ra tay. Sige sir. Sige. Salamat. Nya am maoro to. Amping nga kanunay ha. Sige. Sige tay. Sige tay, maoro to tay. Sige sir.